Maayong buntag sa atong tanan. Mao kini ang pinakabagong update sa panahon diri sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island nga gi-issue karong alas 5 sa buntag, Enero 17, 2024. Unahon usa nato ang mga weather system nga ning apekto sa atong nasod. Sa pagkakaron padayong gihapon ang northeast monsoon nga makaapekto sa Luzon ug sa Kabisayan, ug ang shear line makaapekto sab kini sa silangan bahin sa Mindanao. Samtang diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Island, diin makasinati og mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa katakatag nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa shear line. Posible ang mga pagbaha ug pagdahili sa yuta sa panahon kung adunay kasarangan ngadto na sa panalagsang pagbundak sa ulan. Giabisuhan ang mga katawhan hilabi na sa mga nagpuyo sa mga low-lying areas, prone sa landslide nga mga areas, nga mangandam nga posible sa pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa masinati na mga pag-ulan sulod sa atong komunidad o sa mga upstream or sa ibabaw sa mga bukid sa inyong lugar. Kusog nga hangin ang muhuyop gikan sa amihan ng silangan direksyon nga mopusalabi sa atong dapit, ug ang kadagatan sakop niining mga lugar masinati sa mga dagko ang mga balod sa kadagatan nga adunay wave height nga 2.8 ngadto na sa 4.0 meter. Ang sukod sa temperatura diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24.2 ngadto na sa 30.3 antas sentigrado. Ang dagat ning taob kaganihang kaadlawon sa alas 2:08 nga adunay sukod nga 0.9 meter, ug ang ikaduhang pagtaob karong hapon sa alas 4:43 nga adunay sukod nga 0.4 meter. Muhunas karong buntag sa alas 9:54 nga adunay sukod nga negative 0.1 meter, ug ang ikaduhang paghunas karong gabi sa alas 8:50 nga adunay sukod nga 0.3 meter. Ug adunay tay gale warning nga giisa diri sa Dinagat Island, Surigao del Norte, apil na ang Siargao ug Bocas Grande Island ug ang Surigao del Sur. Ang adlaw mosubang karong buntag sa alas 5:59 ug mosalop karong hapon sa alas 5:36. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao, kini si Francis Simorlan.